May buntag. Kami delivery, kakanin. Ay pag nagpahatod og kakanin. Hindi pa receive na mo. Ikaw ra isa? Pa-receive lang na mo dito. Pwede pa ba si Kuya te kay duha mo gusto kabilaong dagko. Dito ra mong sakyanan gudo. Pwede maliyog sa may nagpahatod, bayad naman po. Pwede maliyog ta dito? At sa ta dito kadali? Uy, hindi. Dire lang tayo. Dirara natin niya pataas. Surprise! Happy birthday! Birthday din mo karon? Dire kate. Dire kaya tapad ni ate ya. Okay. Oh, naay pa flower bouquet. Abalo ka kung ano din, na kay idea? Wala, anak ako mga anak, pero ugma man marami, dili siguro ina. Siguro. Sige. Naay mensahe para sa imuha. Kani nga surprise gikan sa Damali siblings. Damali? Damali. Pato, pato. Inumdum ka? Ay, pato. Asa man na sila? Manila. Nasa Bicol. Okay. Katong sa abroad. Kabalo pa ka, natong mo nasa abroad. Wait, sa African sa man. Si Ma'am Lynn, ata, Lynn? Damali, magsuon sila. Kato yung iso. Ang mga, Damali siblings. Idugos ninyo. Yang bana. Okay, na I mean saya na siya. Hi Ninang. Happy birthday to you. Hope na palipay ka namo sa among gamay nga surprise sa imuhang adlaw na tawhan karon. Ninang, salamat kaayo sa tanan bisan tuod nga naa nami sa layo og sobra 12 years na ta wala nagkita. Pero dili mo namo makalimtan. Dala-dala jud namo ang inyong kaayo og pagpalangga. Among wish nga gabayan ka permi ni God ug hatagan more years and always good health lang. Again, happy birthday Ninang. We love you and we miss you. Surprise from Damali siblings. Labi na to si Ma'am Jocelyn. Mga mangkutput. Inyong inaanak. Wow, grabe no. Pila, paan gid buutan gid mo siguro tiba kay katuloy sa iyang mangkot. Ipitiyan man ibang alport. Wow. Sa plane. Sana all asa pa to Manila. Ay, nako. Iyang mangkot kay pato. Sana all Okay, sige. Mensahe niyo sa ilahate. Rosile, pato. Si Richard. Si Yongyong. Daghang kay salamat sa inyong gihatag namo agud mi ani magdahom nga makahinumdum pa mo namo. Grabe no, 12 years. Kadugayon na gyud. Oo. Salamat Len pato, yung Rochelle. Salamat yung kayo hinawat ka daghan pang katuigan maabot sa kinabuhi ug hinaot nga ilikay mo sa tanang kadawatan diha sa gawas. Amen. Wow. Murag giisip siguro nila mo te nga murag ikaduhang ginikanan ba no? Kaya na sila nga bisag sila triba mo reliba kontak kami rin. Hello. Kaingon sila sa 12 years daw nga wala mo nagkita pero wala gyud mo nila nakalimtan. Hala oy. Nga kainumdum nagsasi mong birthday no? Kabala sa mga kontak siguro sa mga anak. Oo. Sige. Pato. Tay, ikaw. Unsa imong greet sa si ate. Greet sa si ate happy birthday. Tulo na luha ni tatay Terus kaliper ko. Oo. Sige, greet sa si ate Happy birthday. Happy birthday. Hinaut nga, daghang mga ginabuhi nga maabot ka yung kay. Daghang ba yung nga, kailang. Daghan nagmahal, no? Oo, daghan yun. Hala, oy, basta maayong tao ta, daghan yun magmahal. Kisa si ate Draya. Kisa kay birthday man, oy. Happy birthday. Sige, mag-blow sa tag candle. Para kumpleto ang birthday, no? I-bless pa yun og daghan pa kaayong nga tuig. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Ano siya? Happy birthday. 73rd birthday ni Picture na. ano. Birthday man ako. Oo. Gite, birthday wish. Pag i-blow ang candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, happy birthday. Ya, ikaw ya, unsay mong maingon dito sa nagpadala? Salamat. Isa, tugay pang katuigan. Ayun mo gapon sila kanamo pa. Oo. Oh, mayo yun, no? Okay nya, nalipay ta karon te? Speechless. Pay jud kay wa jud ko nagdahom. Wa jud nagdahom. Pa sila. Hello. Oo. Mayo kayong Ginoo, no? Kay Celine. maayo kayo ang maayo pod kaayo tong mag-igsuon nga hinumdum pod sa inyo ha. Okay, happy birthday. Balakpakan na to si ate. Oo. Salamat yun, happy birthday. Bata pa mga ate, mura ra mag 60. Oo.